Gibutyag ni City National TV Program Medical Coordinator Dr. Jeannie Marie D. Salamasan nagsiderang alarming ang 7,127 kakaso sa tuberculosis kat TB sa Davao City. Dugang pa sa talaan, may abot og 8,700 kakaso. Lakip na ang mga natambalan na alas sa tuig 2025. Galing sa maong ihap, 172 na ang natalang patay nga nagpositibo sa TB. Ug pipila niini namatay samtang nag-atubang sab og sakit nga cancer. Usa sa mga dialysis patient, HIV positive ug uban pa kinsa gilantaw nga vulnerable sa TB. Nasayran sab matud pa nga posibleng rason sa paspas nga paghatag sa maong sakit buong populated nga lugar, dugol nga balay ug malnutrisyon. Dumikan ang TB mapasa matud pa pinaagi sa hangin o airborne. Samtang giklaro sab nga ang TB makamatay apan kayang matambalan. Usag giawhag ang katawhan nga magtinabangay nga batukan ang sakit nga TB aron makabot ang 0 case sa umaabot.